Ulay kabit na. Wala, ulay kabit. Syara. Siya ragyod, sige. Pagtarong. So mag-uyab. Maguyab. Pila naman ka bulan tuig ning relasyon. 4 years. Ga-date mo ron. Dala, sorry siya manghod. Okay ra nimong gikuyog ang manghod niya. Okay ra kayo. Dili disturbo sa date ang naikuyog. Sige naman po ming gadit kami ran duwa. Okay ra naik. Naay mo lahi. Okay ra. So walay plano nga mapalya tungod kay nailaing kuyog. Dili na kay murag basic no na bab no. Pwede balikan na to kung asa ni gasugod. Ni-chat siya na ako 6 years ago. Katong first chat niya na ako is kanang, pwede manguyab. Diretso ba? At least dili paligoy-ligoy kang uban pakit hi miss. Paot naman na ginanang kuan good. Niyan ako dili ko ba? Nana pa siya to nga basin dahil puhon ma-change yung mind. After 6 years, ako gibalikan dagay ko niya. Asa ni chat kag balik. Balik ba ako? Chat kog balik. Within ba atong mga panahon na nagka-relasyon ng usag-usa? Wala. Ikaw wala po. Wala. Siya ako ang unang boyfriend. Ikapila man nimo siya. Ay kadogon. Dogon Wala, ganyo. wala. Katulol. Mao na yung mga seryoso nimo. Kani mas pinaka-seryoso. Mo na yung mga seryosong mga panahon na naron tay nagkagulang na ta. Musa ito lang butag usara. Mm. Anong naka-decide ka nga mura og anduo na siya? Unsa kulit ba all throughout the years siyang gakulit nimo? Wala pod. Meron siya ni-ask na yun. Wala basig ni kuan, murag nahimo siyang reminder ba murag ka na ganing memory gani sa Facebook. Wala. Ni chat ra gyud ka after pila ka years niya balik og pangutana. Feel na ako pwede naman murag na may ni kuan ba nga. Asa imong Murag feel nimo? Pag-chat ako pwede naman. Pila man pod ang kuan kabulan ang conversation o sa mo nagkita pod. 1 month campaign? 1 month ang conversation gikan natong murag ni sugot ka. Ano to pandemic. Pero kato ni chat ko na wala pa to pandemic. Okay, liman ka 6 years. Anong siya mo napunteriya nimo atong murag dugay ra pud kayo? Ambot atong wala mo naglibog po kung ano to. Ah, grabe siya. Nalibog ka na ako. Wala to, wala. Kay imo magibalikan. Wala nakalitan. Ano pa kita'y rason no nga murag gibalikan magyud nimo siya. Wa pa mo kay kang uyab gud. Ulog-ulog. Gwapa kayo. Dapat balikan chatan kay no gwapa kayo. Ikaw kaha nganong pong naka-decide ka nga siya? Nakalitan pud ko. Nakaltan ay tando ah. Joke ra ka ng kuan siya butan. Aside sa angayan. Oh, siya na. Buotan pod. At least no nagkasinabot po do. Vibes no, ang vibe same vibe. Same vibes gyud. Hantod sa asa pa ni. Bot hantod asa dagoy ni. Asa tadalo nanay pero okay ra. Ikaw kaha. Para na ako Jude like makuha naman ako nga kanang siya. Ma-consider ng mga siya na gyud. O siya. Pugsa na siya. Kuan man good ang qualities pud niya as a man ba. Kanang very genuine lang siya like raw ra jud siya kung unsa siya mo good iya pakita like dili siya plastic. Magkasayop siya kanang mo sorry siya. Yeah, acknowledge iyang sayop. Nang nakay masori ato. Wala koy masorry ato kay tinuod to poro. Mensahe na lang sa usagusa. Wala dili ra ko mukuan ana. Dili mo vocal sa usagusa or feeling na ko siya. Panalagsa ra siya vocal jud sa iyang feelings. Dili ko vocal kay mo vocal akong dugo. Sige, mensahe na lang para niya. Ayaw binuangi. Kay dagan siyang musumbag di mo binuangan ko niya. Tapos na pa idungan. Padayon sa imong pagkamaayo as a person. Kanang hinaot dili ka mausob if dako kanang layo nakagabot pohon ba. Ay pag gusto boy madato ganita dili ta magusob. Ambot anig madato bata ani. Pero reply sa iya ha. Thank you.